Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Etwel, 23 anyos. Itago na lang ang kompleto kong address diri sa Davao. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kamatayon sa kong igsuon ug maguwang nga babae. Napo nakatuig human sa panghitabo. Ug hangtod karon, daghan pa mga pangutana sa kong unahuna ang wa matubag kung anong nahitabo to niya. Aron yung sabtan, sugdon ko diyang 17 anyos na si Ate Ginicel o bagong graduate sa high school. Og 13 anyos pasab ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Congratulations, Genicel. Graduate ka na gud sa high school. May eskwela ka ba sa college? Maningkamot si ate. Unta ti Marisol, kay ganahan unta ko magmaista ti. Pero wa man tay kwarta uy. Enrollment pa, uniform, sapatos, unya uban pa. May mga 2 months pa man usa magsugod ang klase. Kuyog ta sa akong gitrabahoan. Trabaho una og mga 2 ka buwan aron makapalit ka sa imong mga gamit. Sige, ti, makuyag ko ni mo ti. Pwede mo kuyog sa ko, ti Maricel? Oy, pagpuyo oy, dong itwel. Ubanis las ma magpapa dinis atos bukid. Oy, kalaong bag panghupaw ni mo itwel. Mura ka ba correct diha? Ano ka? Giningo mo ko lang Ate Maricel ka Ate Ginicel ma. Labi na ni Ate Ginicel. Pinanggap ya ko adto. Ay, nagtrabaho naman gud ang imong mga maguwang. Mo ngayon na pagmingaw-mingaw diha gud. Si Ate Maricel bitaw nimo ang nanarbaho kani adto. Kadugayan, naanad ka naman nga wa siya. Yun mas pinanggap manggod ko Ate Ginicel. Ay, baya itwel. Ay, nasikigis ko ti si Ate Ginicel nimo, oy. Kay pirmi unya itong makulbaan og manarbaho to. So yan, katuog na hinuan diha. Unsa, Maricel? Uy, mao ba? Onya, safe ra ka siya dito sa bagon niyang amo, day? Mao ba? Sige. Kaila man gud ka nimo ng bagong amo ni Genicel ug buutan pag yun. Pag-monitora lang unya ng manghod nimo ha, Maricel. Sige, bye. Ano ka ma? Nibalhin ko nog amo si Ate Genicel nimo. Hala, asa mo siya nibalhin mo? Atong tawagan. Lakaw sabi, paludi usa ko. Aron makatawag kong Ate Genicel nimo. Hello, ma? Hello, Genicel. Nibalhin ka man kunog amo, day. I-loudspeaker na kay maminaw sa kong Ate Ginicel. Kadit sa... ikibuhatan na imong giingon, Betwil. Di man kung kamao anong imong giingon nga loudspeaker. Hello, day. Kadiyot sa day, Genicel. Ako bi. Tara. Hello Ate Ginicel! Uy, Etwel! Kumusta ang mga akong gwapo diha? Ay, mingaw na kay kunin mo ti. Sus! Ang manghod ba na kong paray ko? Ay, naunsa naman yung taon ni. Kamu namang guduhan na nagsulti diha. Ano saan ka mulit Ang murag di patingali dong kay nakauyon mong ko sa among amo diri. Gwapo kay siya dong 31 years old pa og murag si Coco Martin. Ha? Ulo, si Ate Ginicel na ibog-ibog na. Lagi dong uy. Og kami rin duha diri sa bay. Kay to aman sa abroad ang iyang asawa. Bitaw dong uy. Unya na ko mo pauli ha. Manarbaho sa ko. Kay nagsabot maming Ate Maricel nga magpatukod og bay da Prince Calzada. Kay aron dili na mo layo sa eskwelahan kung mo eskwela pa. Og magpadaw niya aming papa ug mama para pag-abas dong. Aron matukod ang atong bay da Prince Calzada. Unahon ta mo og pahimutang dong Etwel. Usang akong pangandoy nga magka-eskwela sa college. Recorded by X Thunder Gaming.
Buutan kayo nga akong mga maguwang. Tuod man, na kinahinay na mamipatukod og bahay. Magpada sila kwarta nilang papag mama o kwarta para pagabas o papanday sa among bahay. Hangtod nga nabalitaan na mo, nga nasakit ang akong maguwang nga si Ate Jenicel. Og niuli sa amo. Unya, Uy, Ginoo ko. Naon saan man ang dagway ni mo, Ginicel? Kadaot na ba ni mo? Usa pinitabo ni mo, ha? Ampat, ma. Magsige man kong suka. Tanan akong kanon, marag di man masud sa akong ginawaan. Ang sige kong suka. Unsa? Ate, Oh, ngano kahilakon man kadong itwel. Okay na manggod si ate dong. Ma, mag-CR sa uwa. Oh, dali, alalayan ta kabi. naunsa mo ka di si Ate Jenicel. Nga nagdiwang mo siya. Ug nagluya pa gyud. Uy, Ginoo ko. Ma! Ngano mo si Ate Jenicel, ma? Ganun doon na may sagol-dugo ang imong hugaw, Ginicel? Ampat lang, ma. Basta, Oh, dalipungan ko. Nabad akong uwa. Jen? Ate! Ginicel! Dire, 12 ito bangay ko kagak ni ate ni mo, Ginicel. Ipahilo na ta sa skat. Ay ato silingan sab, doon na saban lang sakita. Sama gyud og kanang gipamati ni ning Ginicel. Na siguro ning sakita ron. Ay, niyaon sa una na nato si Bio, ha? Nga luya man is Ginicel? Padoktor lang siguro na si Ate Jenicel mo, oy. Ha? Nala, sige. Dadon ta siya sa San Jose Abad Santo sa Kaburan. Ba, kumusta naman si ate pa? Ang pila naman siya kadlaw sa ospital. Sobra na sa 20 mil ang atong nigasto sa ospital. Walang kita'y kwarta. Ipagawas na lang siguro nato si ate ninyo kay medyo okay naman to siya. Unsa pa? Tugnaw. Itapon pa tanang hapal kay Tugnaw kaayo dong. Ano di ka, ti? Anong tugnaon mo, mangga? Halos natabunan na manggani ka. Nagkurog na kagmayo. Mura ko itong kurog ka piling atong bay ni kurog di mo. Ano, ti? Ti? Ako na nagtugong nga nagbanaw pag-utong ni mo, ti. Hindi mo nagikan. Wagid ko mahibaw ko diin gikan ang dugo nga nagbanaw gikan ni Ate Jenicel. Dihang gitabang nami sa among mga silingan, amo pang nakita ang mga tibugol nga dugo nga murag unod. Ingon nga among usa ka silingan nga kung gikan ko natong dugoa sa kinatawo sa kong maguwang, mura kuno nga buntis ang akong ate ug nakuhaan. Kay mura man og bata nga nalata, ug mura pong napoison ang akong maguwang. Nadapa siya sa ospital. Apan namatay gyud siya. Grabe na akong hilak, kay wa jud ko magdahom. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nagdugo ang akong maguwang nga may nigawas nga dagkong dugo nga murag bata nga nalata. Posible ba nga mabdos siya ug nakuhaan? Pero wa man to siya uyab. Ikadawang pangutana. Wa dayon namo siya madaog ospital. Kay nagtuo ra among papa nga sama ra og sakit sa among mga silingan nga may sagol dugo ang hugaw. Unsa man ang sakita? Ikatulong pangutana. Posible ba nga nahilabtan ang akong ate sa iyang amo og namabdos og nagpakuha? Kay sila ra man gud sa bahay nga iyang gitrabuan, kay abroad ang asawa. Napoison kato si ate sa bata nga namatay sa iyang tiyan? Ikaapat o katapusang pangutana. 10 years nang namatay ang akong maguwang. Naa pa ba'y chance nga mates kung mabdos ba gyud siya adtong higayuna nga namatay siya? Makiha pa ba namo ang iyang amo o rape? Kung gi-rape man ganit siya? Palihog, tabanging tambagi ko, kini, ang akong suliran, Etwel.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. And so, unsa pa may inyong gipaabot, di ta magduha-duha, di ta maikog, di ta mauwaw, ipadala ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. No, kumusta man mga sukintig paminaw? Ayaw mo kabala ka nga inyong mga suwat nga gipadawa pa ninyo na paminaw sa kahanginan. Agoy, piti na tong daghanang madawat suwat, Dok. No? First come, first serve. First serve, no? Yes, no? Para among hangyo nga kumpletuha ang mga hinungdan, detalye, sinugdanan sa inyong mga pangutana, ay idiritsog suwat ang pangutana, pasabtami. No? Anong naingon ana na para mas klaro ang amo ang mahatag pod nga tambag, mas nindot sad ang pagdrama sa inyong life story. O kung di mo gusto nga i-announce na mo ang inyong pangalan as letter sender, i-indicate dito kay alyasan naman po na nato, di ba, Dok? Magyad, na? Okay. So, nga tong makutlong pagtulunan ko nga adlaw, nga don't be ashamed of your story. I-share na, it will inspire others. Maunang maingon gyud mi ninyo ipada ang inyong suwat. Ipadagan ang inyong suwat. Ngano man, kay posible man nga wa ang naay mga naminaw nato kadaghan natong listeners no all over. Luzon, Visayas, Mindanao and all over the world via YouTube, Facebook account. Wa mo kabaw nga naa di ay naminaw sa atuang programa nga pareha ang gid ug giagian ninyo. Unya kay natubag man namo ang imong pangutana no kay wa man ka nauwaw nga mo padas imuhang suwat nakatabang ka og laing tao no dili gyud nya sometimes other mas mo makatabang bitaw na Dok no usay bugat na kay imong pamati ba imo lang ganing isultis laing tao kinahanglan maka-out otherwise mapuno ang imong baso mag-nervous breakdown ka. Correct. That is correct. So ayaw gyud og kauwaw kay every story has a lesson. Yes. So be an inspiration. Ang atong magtatapo ko ng adlaw ni si Etwell, 23 years old. Ganda Medical daw. ug legal ta. Oh. From Davao. So, kumusta naman si Rose ug Bob Trinidad? Ha? Yes. Ka namang bunga nga tong durian, Bob? Uy, marang lang ako, Bi, ug mangustin. Ay. Ako'y listahan din ito ni, no? Dili ni taga Davao, pero Yes, taga Doc. Metro Pacific Mall, Mandawi City. Taga inyo ni ito ni. Yes. Marilo Basina, Mars Ihalas, LB Artubal, Yes. Gisa Mundo, Miss Imbuludi, Mariel K. Timtim. Ug ang imong papa Mariel, nalimot ko sa ngalan. Regards niya. Si Elon Balyos, Jima Distrisa, o si Clean Napalan diya sa Tampung, Southern Leyte, o si Gao Acero, o si Gao Nistor Obra. Mayong pagpaminaw. Ngayong pagpaminaw ninyo. Og magpasalamat lang day ko, Doc, sa tanang mga mulay kung mo follow na to sa ato ang Facebook account, ang kang Dr. Obra, Dr. Rene Obra, o ang mga likers, greeters. Thank you for all those who greeted me on my birthday pag June 24. Salamat kaayo for following Elaine Tantenko Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram. Alright. Okay, ang si Etwell, yung unang pangutan na Doc, no, nga nagdugo ang iyahang maguwang nga may nigawas nga dagkong dugo nga murag bata nga nalata murag nagkumpapol-apol siguro. Dok, no, posible ba nga mabdos siya nya nakuhaan pero wa man siya uyab? Pwede ba yan na mumabdos sa kaway uyab? Bisa nahilabtan. Sure mo nga wa gyud ni nahilabtan. Wala mo kay Bao siguro nga na siya ka-date, no? Pero ingon ani nga naning gawas, dako ang posibilidad nga fetus to siya, no? Kung naapoy posibilidad dato ni nga each mole, high date for mole, na mole na siya nga naamog dako sa tiyan sa babae, no? So ang sakto gyud nga makita unta tong ning gawas, ma-diagnose kung fetal tissues ba to or mole, no? Di ka sa to hemorrhage nga ning bagtok. Di sa mga possibilities, no? Nya namatay man gud yung maglisod igsuon. mi og confirm kung unsa gito mama. Yes. Posibilidad nga bata to kung naaba ang imong
imong ate ba to niya, no? Yes, si ate maguwang. Naabato siya history nga nagaminorya na siya pila ka buwan. Oh. Posible nga nabuntis siya, no? Nya nakuhaan, na miscarriage, no? Yes. Dili na to ma-roll out. So, ang iyang ikaduhang pangutana kay wa dayon nila nadala sa ospital kay ilang pagtuo sa iyahang papa nga samara og sakit sa iyang mga silingan nga may sagol dugo ang hugaw. No, unsa man sad kuno ka tong sakita. Kung sagol dugo ang hugaw, posible hemorrhage. Oh. Hemorrhoid rather, hemorrhoid. Yes. Hemorrhoid. Or internal bleeding. Internal bleeding. Ang diferensya sa internal bleeding ug hemorrhoid, ang sa hemorrhoid fresh ang blood, no? Internal bleeding gani dikan sa large intestine nga na sa rectum anus, kuha na siya medyo lagom-lagom na nga dugo, no? So mao na akong mahinumduman sa among classroom sa una, onya kung naay bleeding somewhere, simple magka-kuan ka. Pero Dok, Madepleted ka sa dugo. drama na paminaw nato kaganina, wa man sad sila kibaw kung diin gikan ang dugo. Kinataw ba or sa anos, no? So it could be anything. Yes. No, kung unsay reason depende og asa gyud ang source of the bleeding. Pero kung naamoy nakitaan nga dugo, ang ma-confirm lang yun, there's bleeding somewhere. Yes, tinuod. Nagdugo somewhere. Either sa Yes. sa anus, anal area nga posible hemorrhoid or almoranas or dito sa sud sa iyang internal organs, na? Ikatulong pangutana, posible ba kuno nga nahilabtan ng iyang ate sa iyahang amo ug namabdos ug nagpakuha kay sila raman sa balay nga iyahang gitrabahuan kay abroad ang asawa. Na poison ba kato si ate sa bata nga namatay sa iyahang tiyan? Posible. Posible because kung dugay nang namatay ang bata sa tiyan magka-infection, siyempre ang kagaw mudagan magka-septicemia ang tawagan niya ni. Mahilo siya sa kagaw nga mada sa pagdaloy sa dugo sa different organ siyang lawas, no? Kung sila ra sa iyang amo o kay wa may nga asawa diha, we cannot totally roll out nga naani siya ingnon ta foul play. Yes, no? Kana, kay wa sa gyud ta kabaw pod. Wa pa ta kay balo, no? Kay sila ra gud ang tentasyon ba That's yan? right. Pero unsa sa gyud kay findings pod sa doktor? Kay di ba mo test or pag-abot ato wa na natabang, di ba, dok? Na siguro po ni sila mga og kung gipuison na ba mga signs and symptoms kung gipuison, no? Yes. Makuha ba yun sa laboratory kung Tinuod. giluan ba, no? Correct. So, mo na. Ikaw pat na pangutan nato. 10 years na kunong namatay ang iyahang maguwang. Naa pa by chance nga matest kung buntis bagyod siya. 10 years dugta namang lawas ani Dok, lisod na no? kayo, Makiha pa ba kuno niya ang amo og rape? Kung gi-rape man gani siya, murang honestly speaking, 10 years na. medically Dok, mangutanak wa na man gyud. You Di cannot na. anymore, no? Do an autopsy or a medical legal. Na-decompose na ang lawas, Yes, no? Unya, you cannot even prove rape even if buhi pa to kay ang mga forced nga mga wounds nga mo trace siguro dito sa labya sa usa ka babay para mapamatuod nga puwersa siyang gilugos o gihilabtan og usa ka lalaki. By then atong time pagkahitabo ato sa imuhang maguwang, di na pud nimo makita. No, so it's very difficult unless no kung nabuhi imong maguwang or naay makatestify. Eyewitness no nga gilugo siya or gipuwersa. But other than that, sad to say nga given the fact nga dugay na kaayo, I think lisod gyud siya to prove, no? Kay maglisod naman pud atong forensic expert to see. Even if ato ang ma-check nga buntis or ma-confirm, di ba, Dok? Di man pud nato ma-confirm nga rape. Kay basin consensual pod. No, nga naagad sila relasyon. With consent. Unya, wa lang nakauyon nga nabuntis. If ever, no? So, kasubo na ko, no? Nga pagtubag aning pangutanaha nga it might be very difficult already at this point in time. Ang ato lang yun siguro no nga iampo ang iyang kalag. Og atong ampuon, atong pangayoon nga mahiluna siya, no? Because she might not have been prepared nga mamatay. No? Kaysa man siya ma-prepared for death, di ba Doc? No? So, I think that's the best that we can do at this point. Ha? Okay, sa Davao, no? Yes. Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisap si Dr.
ni Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak areman. Daghang salamat ug maayong adlaw.